balita, kahit sakaling awan, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sakaling awan.
balita, kahit sa kalingawan. Kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Saan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:49. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. O pati Arbon ng Junior, o Bernie Bitok
Gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Yeah. Good morning! Aptik na karon, aptik na Good karon. morning! Nakakape. May buntag Mindanao, may buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Ito po ang inyong mga Gahi Team! Ito po ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Alas 52. Grabing Pebrero. buntag. Martes, kambiyoin na ang inyong kalendaryo kay Enero. January pa po man na yun, unsa naman ay. Enero naman karon. Ah. Enero 2, This 2021. is the 33rd day of the 365 days. Grabe nga kwentada ka na. Siyempre. O sa atong countdown before sa earthquake, Uy, natay, Valentine's Day ba earthquake? ang pag-asa, kami na mo remind sa pag-asa. Oy, sir, naay kami nga big one sa February 13 o 14. Di ko kabalo, ang sa illegal daw February 13, ang sa legal February 14. Uy, kumusta ka mo diyan mga mama? Nga karon na nasa inyo mga kusina o nga mga tatay nga gaandam na pa doon sa opisina. Kamu nga Oy. na pa doon sa inyong mga radyo. Salamat kay 93.5. Pero kung mabikil mo, agto mo sa tong Facebook Live, Gahi ni Bay, paki-like, paki-follow. Grabe. Naglabad ang ulo sa Uy, mga salamat tao. sa 15,000 nga followers ha. Thank Grabe you. po ninyo. Thank you po. Grabe. Ang bilis. Unya 2.1 million reach. Thank you po. Thank you very much. Ayaw kay ninyo palabi. Uy, kay Thank you. makuyawan. Tingala ko ako gitanaw na uban mga radio station pila nakatuig wa pa katungtong og 10,000. Ayok saba diha. Di wala lang. Di, Mga na amigo proud. ba nato na? Pero proud lang ko. Kay kita 3 months pa lang mag 15,000 na. Thank you. Thank you. Ayan, relax lang, relax kay kakani siya tungod ni sa atong mga kapamilya nga nahimo ng kagahi. Dating kapamilya, kapuso, kapatid, karong kagahi na. Oy, pero ambot lang kung ang uban natong mga ginikanan, gahi ba bagay pag gikuan kay mahal kayo karon ang mga karne o ubang mga palaliton. O siyempre, di agto ta, balik ta, murag sama sa gingon ni sister. Ay. Balik ta sa talong. Mao gyud tingala ron ang mga bata paghatag sa gulay nangita sa sagol aman ang sagol ni. Wa na isagol. Mao nang ginatawag nga karne nga gigulayan. Oh, wala na. So ang Ayaw pangutanan sa mga bata, mao sa to sudan kanang gulay nga gikarnihan o ang karne nga gigulayan. Naiuban daw karon ilaron ka para kung naan kag pork belly dito ka mukuha sa tangkugo sa baboy maumao baras mas barato pero mura ka pag pork belly. Ay, kalami. Ay ite mo na nay mga panukala karon. Ah. Katong mga returning OFW Sa una ni mo na isulti, nagtipid ni sila ron. mao lagi di na realize na nila. Kasagaran ang mga OFW, pag uli, example, Cagayan de Oro, Oro Bukidnon, dire, region, Sugaton sa airport. airport, ihato din ang hotel. Yato ng hotel. Unya Depende, karon, depende pa yun sa kagaspang sa panit. Uy, Oo. Hamison, diri ka nga hotel. Kung Hamison- Medyo kagiron ka gamay, diri ka nga hotel, ha? Depende po sa malita. pero, karon din ingon dahil ang IATF. Pwede naman siguro na sila nga, diretso na lang home quarantine sa balay na lang. Ayan na. Sa una, dili gid pwede. Oh, hotel! Kay mga bagong bayani. Di naman yang ubang nga pwede sa balay lang. Dili, amo sang chikapo ng balay. Oh, Ay, dili pwede ninyong balay. Dili pwede. Di gini maayo. ipa-feel yun nga kamo mga bagong bayani. Karon, nausan Karon. na pod. Karon nga mag-usa ka tuig na ta sa pandemya. Mura na, ayaw pa na realize nga, actually, yun, no? Kanang, pwede naman yun Pwede sa na dahil sa balay. Oo. So nga to ang poll of the day, mga kagahi. Home quarantine para sa returning OFW. Pwede na ba sa balay na sila? Sugot ba mo na? Okay ra ba na Kabang sila? mga silingan, okay ra mo? Oo. Oo. Oo, kay para at least mag-uban gyapon mi sa balay. At Correct. least, Mingaw ba yan? di may mabalaka. Oh, labi na si Mr. Mingaw ba yan? Correct. Pero Bugat dili. na. Dapat i-isolate Dili. sila. Delikado kay makatakod na. Ikatulo. Kani, tayo sa ako, isip newsman, ako agyod ng tubag ka ng oo, dili. Ay. Kani ikatulo, nagyod na sa Dili, tuwang mangyod Comedy yun na, King. Di, mangyod na. Kay, Unsa na ikatulo, ikatulo? Unsa ikatulo depende niyo? kung naay swimming pool. Ang balay?
Choosy, sabi magbuote ka. Depende kung naay swimming pool ang balay. Kabalo ka kanang imong ginahimo diya nga unsa Hilas King. Ha? Hinilas man gyud ang imo ha. Ay, siyempre. Ay, unsa swimming pool. Swimming pool. Sa Barangay Konsolasyon, ang punta kag swimming pool. Oh, pwede man po drum na lang kung hindi yun madag. Ana. Tila rin pagtungag drum na, dahil ka salom ka niya. Oh, sige na, tubag na. Tubag na. Bisitahin ang ato ang Facebook page, Gahi ni Bay. Ug panda, damaya po na inyong mga kaila ba. I-share, i-like, i-post, tanan. Ha? Parang yun nga, bibo kayo, no? Gahi ni Bay. Yan. Oh, nga naa sa 93.5 Home Radio, feels good to be home. Pero mas daggan siguro may nga sa balay na lang kay at least ang katong katong box ba? Ang balikbayan. Ang balikbayan box at least diretso maabrihan. Oh, ana. Tapos pag abot sa balay ipabayad ng quarantine. Quarantine sa dito basta ka nang imong balikbayan box sa diri na ibilin. Oh, yun na rin. Di nato ni sayang ko niya itong panahon. Baka Uy, talag mga sa kagahi. okay ni, ha? Ah. Kani makita niyo mo ito na sa TV Patrol, sa ANC, correct. CMM, ana, usahay kung unsa gani, birahon na lang dito, yun lang arranging up. Kinalala mo diri somebody nga unsa mo mga istorya na, sige sir, mo interviewin po namin sir Art. Ito, pak, birahon na nato, kwaon na ito yung mga clips, pagkawas natin nato sa tanan nato mga local patrol diri sa Mindanao. Mga kagahi, karong buntaga, grabe kaayo ni kakuan. Murag matakdan mi sa katisoy ani parts. Lagi. Ha? Kulba ka puro mo. Nausab lagi mo ang feeling parts. Di na kuan ko pagtanong kulba puro mo. Ana. Dali rabe ka ma fall. Tapos pagtanong ko di retired. Ha? Retired na ni bata mo gani. Ha? Pero kom gyud pa ang tao kani. Ah, siyempre. Hisgutan nato ni mga kagahi. Kaniya kanang election season naman yun. One year to go na lang. Ay, Ha? gasugo na kay pahumot ron. Gasugo nagpahumot O sa ron. ato pag kada bisita ha. Kada bisita nato. Mag-courtesy visita sa kanang mga mayor, gobernador, mga congressman diri. No? Usag yun sa ilang unya naalarma sila sa nahitabo sa US nga eleksyon. Nga murag grabe first world country, superpower o yung anak nahitabo sa ilang eleksyon. Kani timely kay ning atong pagkahisgutan. Nga naman, kaya ang ato ang bisita nga gahi karong buntaga, kanhi commissioner sa Commission on Election. Ba, gahi din eh. Gahi ni. Ha? Ang problema, pag retire gahi pa bagyapon. Atong pangutanon niya. Atong Pards. pangutanon. Kay pagkakita niya sa Biramax Parts, niya na ito siya nga, unya, kanang, kana, kanang, naay para ato niya. Kana. Oh. Kani, very, very famous kay kini. Nya kaniya, mga kagaya, gawas ka buutan, no? Ligdong. Ligdong. Abogado, ligdong nga pagkatao. Respetado. Dili sa pag-unsa, ha? Dugay naman ang Comelec burn. Ha? Pag na mga manghawa sa Comelec, nangahawa tungod kay grabe kaayo ang issue. Ay, kaila ko. Bulingit kaayo. Humot pagsulod, paggawas, arang kaangso. Johors. Sa mga yuya pa, Johors. Oh. Bay, may kasabutan ang mga trabaho. Johors, yes, Johors. Ana. Nakaw ba na ito karoon ang kanhi commissioner sa Comelec? Si Commissioner Attorney Gregorio, pero mas lami siya tawag ko nga Goyo. Larazabal. Sir, good May morning. muntag. Thank you very much for having me here. Salamat kayo. Salamat. Mga kagahi, bisaya niya. Bisoy. Basta I don't care on sa tawag din sa amo ko. Basta lami. Basta lami. Mga importante. Basta lami. Kanak Commissioner. Commissioner, welcome po sa gahi ni Bay. Welcome sa pinakagay nga programa diri sa Mindanao. Sakto sa programa. And gahi ni Bay. nakuha nakita niya. Gahi. Mga guest na mo diri nagyo So, pasabot ba na commissioner nga gahi pagid yapon? Only one way to find out. ang baruganan. Paruganan. Commissioner. Oh. Manghilabot sa daw ta karong buntaga ba. Unsa imong masulti atong wa ba tay sukad na istorya ani nga mga butaka kay di ta gusto manghilabot no? Katong US nga election ba. Okay. Unsa imong panlantaw ato? Ang US elections is pildi man si Trump. Oh. Pero he framed it in such a way na di siya ganahan mapildi. So before the election, sige na siya sulti na madaya ko kay nay ubang tao na registered voter, they will vote, ang mail-in voting, madaya ko ana.
kay ba man siya mapildi siya. So Advance mag-isip. advance mag-isip, kay ba na siya mapildi siya. So he wanted to control the narrative. So kung Murag ipauna na siya mga feelers. na siya una, pero kay ba ka, I think there was a possibility he could have won. Sayop lang iya diskarte. And I'll explain why. Kay the US, di ba may pandemic, di ba? So ang gibuhat niya, he would always, isultian niya mga supporters niya, vote on election day. Kay ang daya sa mail-in voting. Kaday lang, Bern, ha? Sayang kay Bern, di mo. Kaya anyway, naka full sanitize man ta din. Lagi man ta, no? Ito na ipatanggal. ng- Sige. Kana. Kana. Music. Kagwapo ni. So, Okay. Commissioner. So, kanima, naay mga animo lang reaction sa mga Pinoy kasi karang nga mura na mag-Pilipinas noon ng US election. Ana. The way it's murag the Pilipinas, kasi Trump tayo magana mo concede. Next, that's the first time na grabe how they try to encourage the supporters na mag-rally. Di ba? That's the first time in since the British-American War na Yung gilusob anak ang capital sa US, sa Washington DC. Tama. Okay. Gipangutanan ako na siya, Commissioner. Tungod kay, kana bang, kung ana ang Amerika, ha, nga medyo, imbis nga mo angat ang ilahang, di ba? May mong ihemplo sila sa tibok kalibutan, a great spectacle. Ana, unya, iyon ana na itabo. Unsao nato na diri ka nato sa Pilipinas nga malikayan ng mga butanga. Ikaw man gyud gikan mi ka sa Comelec. Ligdong mayo ka commissioner. Unsao man nato na nga mahitabo nga kaning ato ang electoral system. Kanang mahimo gyud siyang grabe kagahi gyud ba? It takes two things. Una is we need to change mga processes. Kay maski mag-automated elections, manual elections or hybrid, na magyapo yung mga tao na magduda sa proseso, magduda sa resulta. So we need to fine-tune it, be more transparent. Usa, we need to change the culture. Kay sa Pilipinas, may mapildi. Nay mo daog, nay madaya, di ba? Dora. Ang gidaog ug ang gidaya. Mura po na gyapon tong sa Miss Gay dito. Murag Miss sa Gay gyapon. Taguluan. Pero ang diferensya sa elections, may paghawak wig, di ba? They don't take out the wig, di ba? Di sila magsabunatan, di ba? Mag-away lang sila, pero sa Miss Gay, di ba? Mag-away. Magbugno sa backstage. Magbugno yun. Sakto gina. Kanang culture nga imong giingon. I mean, are you still hopeful? I mean, you're still very young. You retired so young. Unya, advokasya gyud nimo ni tung una pa madunggan ka namo sa tanan namong interviews kanimo nga kinahanglan mausab kini nga panlantaw panghuna-una sa katawang Pilipino nga mga voters sa imong tan-aw, commissioner, kaya pa. Tanaw na ko kaya. Kay an alternative, kung what tayo mo, kumusulti tayo, di na tayo mabuhat, di na nato ma-change ang sistema, di na nato change ang culture, wag yung mahitabo, di ba? Even if we change the into parliamentary form of government, or change the system, I think it's the culture. the same It's a gyapon. culture good eh. tao gyapon. Tao gina. Kay ba ako lang, for example, naatay 100 problems, di ba? Karon. So, sulti sa mga tao, we change 100 problems, but out of the 100 problems, ang maayo na nato tulo. So, that's 3%. Pero that's 3 less problems for the next generation, di ba? So that 3, siguro the next time we solve 5 problems, so that's less 8 na, di ba? So hinihinay ta. Dagang mga tao na when they see a problem, when they see a challenge, they think kailangan solban tanan problema dapat masolban na nako. Ang tanaw nako, you can't change everything at one time, pero you can do it slowly. So hinihini lang pero consistent at a movement forward. Alright. Kabalo kadugan ako ni gusto ipangutan na may niki si Comelec Commissioner Anadri. Siyempre katong mga panahon dati, nga katong ballot boxes pa lang, siyempre katong mga dagdag bawas, grabe to. And is it really possible nga agawan ng mga anak, di ba? Yes. Nung pumasok ang automation, daghan kay po moingon nga dili masaligan, kay nagyapoy cheating. Para sa imo ba, Comelec Commissioner, sir?
Kani ba talaga ang machine? Pwede ba talaga yan sa imong pantanaw nga nagi something pwede ba sa Naabara sa machine? makina o sa tao? Or before pa lang nagipasok ang mga balot, dito na nahitabo ang mga something na naigibuhat. Okay. It's a machine, it's technology. So the difference is that there's an audit. Meaning say if you change the software, makita man na nimo. Di ba? You'll know that there's a modification in the code, di ba? Kung naay mga balota na naibalot, so naman na preloaded, there's a way to check it. Pero it's not a silver bullet. Nagyapoy daya in no matter what election. Meaning say, if the machine counts correctly, there's no daya. There's still daya. Alam mo bakit? The machine will not tell you if 100 people filled out 100 ballots separately. Kaya kita na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. We have 200 people here. We fill out the ballots individually. Okay yan, di ba? The machine will not differentiate kung each of us filled out the ballots individually or one person filled out 200 ballots by himself. He will count it, di ba? The machine will count it. Kasi pakailam kung kinsay nag-fill out sa balot. So that's fraud right there. Na, pakota nila, is there a way naman to audit it? There is. I mean, say, maski national elections, give me 1 month and I can audit any position in the Philippines. 1 month. Probably 200 people with laptops and desktops. There's a way to audit it. But, magastos. Let's go back to the culture. Kay murag ang sa gidani, kay bisa kani mga technical na lamo kay na siya di ano. Kaning kultura pag-usab kani mga kuandre kwarta gihapon ang kapadagan sa eleksyon labi na sa mga probinsya. Tanong na. Pero ang because mga daghang magutaw karon ang ilahuna asa kumukaon kang gabi. Di ba? Asa kumukaon kang gabi, asa kumukaon ugma. So that money you'll give to them will fill up their tummy tonight or tomorrow. Pero what na sa gahuna-huna nang imo give up ay imong nakuha for tonight and tomorrow, you give up the next 3 years. Tama. Unya gi-take advantage na sa mga politiko. Sakto. Yun na. Sama nato na. Daghaman tay kaila. Sama nato na pag-usab ana kom. Okay. We need to realize ito kasi nagi yung mga tao mo buy og votes. Okay. That's I think that's given. Or Pero, mamaligya og votes. Mamaligya of votes. Pero we have to kaya it's hard to remind people or tell people na what's more important? The next 24 hours or the next 6 or 3 years? Kay if you say na, sige, I give up my vote, I sell my vote for meal for the next month, for the next week, di ba? So, lipay ko for 1 week, naman ko maka-out. Pero, because of that, I give up the right, or I give up my next 3 years. Wala Lugi proyekto. na. Wala mga proyekto na sila mga lugar. Wala na. So, ang mga tao, and that's a cycle. So, people have to realize na, I can make a change, but the change has to start with me. Kung ako mismo magsulti na, di na ako ibaligi ako boto, why mo hitabo? Why sila mabuhat sa imo, di ba? Kanang enough ba ang mga balaod nga sa hilis-kutanan nato sa to electoral system? Dili. Or naapay kinahanglan nga himuon? Dili. Kulang pa? Kulang na kulang. And that's the sad thing about it is, sa legislation, ang ilang pag-solve sa mga problema, piecemeal. Tingi-tingi. Dapat you have to do it holistic. Kanaling sa Omnibus Election Code, wala pa, dili siya covered, ana? But ang problema sa Omnibus Election Code, pila na kadekada. Kana lang pod. Di ba? Grabe na moderno na karon, nanay social media, something like that. Exactly. Minsan, ang limit sa paggasto sa kandidato, kada botante, 5 pesos. Di, makapapli. Makauna pa 5 pesos, di ba? Kasi palit mo 5 pesos. Ang pliti ron, G's. Dili, mubaking lang ka divisorya. Nabayad po, G's, negative na ka. Wala na, di ba? So, tayo pa sa ako nang gipangutana. Kay gibira ra ba na kanamo dahibalaan kanamo nga naa ka diri sa Cagayan de Oro kom ha. Mao nang gisamok-samok din kanamo. Ay, may problema. Nga Kay may pinaana nga. Bay si Guyo ba? Unya Guyo. Former Comelec Commissioner Banas Cagayan. Eastin pangita. Ato nang i-guest. Timing nakadre. Oo. Salamat kay nagpatugaw ka ana namo.
Kaya na Naibiramax. Naibiramax. Naibiramax ba? Ani koma. Sa mga naadias kasagaran sa legislatura, no, Congress, Senado, nga basin wala kaayoy naghuna-una nga para maghimo og kanang magpanday og lig-on kay nga balaod para sa ato ang electoral system. Kay tungod kisa man ako nadunggan nga kananggikan nga Comelec commissioner niya nahimong senador, for example, na Wala. Wala. Nauna sa go. una nyo ni madungog sa gahi ni Bay. Una nyo ni madungog diri. Padagano nato ni. Ay! First name mo ni madungog sa mua. Usa masugot ka. Basta kuyog ta, basta May hatagal ko ng Biramax. Pwede. Kasi mapildi ta sa kaso ana attorney. Tungod sa Biramax Pwede. ba? Bitaw, what can you suggest sa ato mga senador karon if you have something in mind nga kana mga bay, kay kaila man nimo tanan. Mga bay, kani daw ang klaseng balaod bi ang atong ipanday diha if you were asked. There are basically a couple of things. Una is the reformed election code. We need to do that. Kanos ana gani pa kanos nga nahimong balaod ng 80s pa na siya. 80s. Marcos pa na. Oh. Then ang human ana, special laws na. Special laws. So naiuban natong mga balaod. So insert na lang. Insert na. Even the prosecution of offenses. May say, even the limit of expenses. Asa makakitag magkagasto og only 5 pesos per registered voter. Wag mo sunod sa limit, di ba? Or wag mo report. Pila bayaron ng mga airtime sa radyo, television. Ay, grabe. Bisan si Facebook, pag muboost ka, walay 5 pesos. Oh. Why 5 pesos sa Wala. Facebook? Oh. Wala. Yeah, pero sa balaod, 5 pesos ra ang dapat i-budget sa kandidato. Kada registered. botante. Oo. Yun sa mga pag-budget na. Unya, naghimog special... Basta ito parang law, provision. 1940s Wala na. pa. Wala gyapon. Wala pa. Kaya di man pwede mahilabtan kay mao man na siya Oh, but- pinaka balaod. Oh, then, and for example, now, ang kailangan pag-register sa voter, kailangan mo ato ka sa Comelec, di ba? Mo ato ka sa Comelec, kailangan biometrics, Biometrics, and picture. Pero, na yung mga tana, pwede ba online? Di na siya pwede kay nasa balaod. So that's why you have to adapt to technology. You have to change Okay, things. nakakinala maglinya gyapon ka. Mulinya Oo, gyapon ka. Tama. Kung na yung mga gwapa, this is especially. Ay. Kanang Konfirmado. Ang mga single mom. Single mom, dire. Alas 8, dire. Ang senior high, likod. Likod Oh, mga kita. wala. Ang principal, ugma na. Pwede mo online. But, kiba ka, usa sa ako, I noticed, no, everybody sees na, they see na, usa ka tao, may savior, di ba? We have a Messianic nga, complex. unsa, complex. Oh. But, if you need to solve a problem, we have to realize each one of us has a role to play. Correct. Kitantanan magtabangay ta to move forward. Kay, just imagine, kung muhutan kag baterya sa auto, kung ikaw lang magtuod sa auto, okay, may hitabo, di ba? Lisod. Pero kung lima ka mo kabuktaw mo tuod sa auto, sigurado, it moves forward, di ba? Yes, tama. So, Kanang kinahanglan mapanday yun ang bag-ong nga klase nga balaod. Exactly. Yun ana. We need to do that. Okay. Kailangan na. Abogado man ka. Pwede senado pa. Pwede. Pwede ba? But will you vote for me? Pwede. Pwede. You'll vote for me, ha? Isoy ba? Pagwapuhay na lang ka. Apil din na sila tanan. Pwede na. Ang mabili siguro na si Migs. Puro mga Bisaya na. Bisaya. Kung pati suya ito, di ba? Pati suya yung Bisaya pa. Bisoy. Mga Bisoy. Oh, mga Bisoy. Goyo lang sa bal. Ah. Si Migs nga Migs subiri. Subiri. Oy, Oh. Migs. Senador, good morning. Mureklamo si Junicia, anak pa. Unfair. Mo ano Junicia? Unfair. Easy. May muntag, aling Uy, Junicia. unsay ko ang imong daw 2 to 3 days ang election commissioner. Musugot ka na. O kaya ka na o Tungkol sa gasto kaya. pandemic. Pwede na siya, pero tanaw na to kung legal. Okay, you have to have election Awa, po'y days. balaod man day, ana, no? Wala. Wala, gyapon It's one-day election. Wala day, yapoy balaod, ana, bay. So, Dili pa mo pwede na mo ng rason kay pandemic man daw basig maghuot. okay. Di Pwede ba? ba na special? Okay. Sulti nila maglisod og election sa pandemya. Ewan ka sa 2020,
over 60 countries around the world had elections. Kung kaya nila mag-elections, kaya na ito, di ba? But we have to do the health protocol and safety protocols. The 2 days elections, medyo, I think, the law department is already studying it kung pwede. Doon naka-issue ang sa kung 2 or 3 days elections. Actually, ito. First is the budget. Kay kada adlaw, magbayad Magbayad mga yung teachers, ka, di ba? tinod. Second is it legal? And third, which is the most important, custody of the ballots. Means say, Kasi magtago. for example, dagan ta, di ba? Dagan ka mayor. Humana na, sa first day, tanan mo supporter, pabotohan mo. Sa second day, sirado ng presinto. Wala mo boto. Kalaban ni mo. Mana. So those are things. Mahibalaan. Mahibalaan. Ay, di man to ato ang at sa ikaduhang adlaw di atong kontra. So wala na din na paboto. So those are things that have to be considered. Pwede sa. So, but it's a good Online idea. voting sa imong tan-aw, pwede na siya commissioner. Pwede na ba na? Di gyapon. Kibaw ka nga, no? Ang online voting is very prone to fraud. As in, di na ta mag-elections kung mag-online voting ta. Kay, dali kayo mangdaya sa... Wala ba sa kalibutan nga online voting? There is one country in Europe, pero I forgot the name of the country, but a number of registered voters, Gamay ra. less than Quezon City. Gamay ra. Human, it took them 15 years to develop the infrastructure. 15 years. Ang sa Na naman pinapadudong na mubalik ta sa ballot boxes na po. Itong manual. Mag-manual? Manual na po daw. Luoy mga teachers. Luoy mga kayo. teachers. Teachers. ora daghan jud kay magtrabahoon Okay. ani commissioner. But again, if we need to change things, kailangan kuyog tantanan. We Oo. do it together. Oh. Kaya di man pwede mag-usap na katawa, murag, Pugso na lang kanamo bay. Goyo Larazabal, Senado 2022. Saan na po run, goyo run. Ana, lugar. Hindi kami nang gawasan na ron. O kaya ang Davao nakima mag-run sararan. Oh. O di diri sa gahi, di ba? Run, goyo run. Goyo, gahi, goyo, gahi. Pwede. Pwede. Musukot ka na. Depende kung na ebidensya kung gahi ba yun. Lisod sa mo suporta tag gahi, taway ebidensya. Kailangan na yung personal examination. Oo. Ana, isa kay pwede na to ana ipa-check ana bay. Kaya lisod mo magsuporta tag gahi. Wala tayo ebidensya. Kita madaot parts. Ang problema pas na yung to tong FB page. Kasi gwapa kayo. Ah. Mayo nga. Di man ko sure. Mapindot na sa kaso ana attorney. Kaya na mga butanga bitaw. Ani siguro to himuon ani commissioner no kay wapatay no ana ta igo nga oras unta magbalik-balik kadri. Kada na amo diri sa Cagayan de Oro. Ay dili. Pwede man kay Na may Zoom, na may online. So i-zoom na to. Di, balik ko din eh. Mas tindot man kung personal. Kana. Sige. Daghang pa tayo istoryahan pero karon former commissioner sir, paki-invite to sa itong mga tao nga kinahanglan magparehistro sila, kinahanglan taas ang yung voters turnout para Correct. sa umaabot nga eleksyon. So tanan gatanaw, paminaw, please register and vote. Don't do it mga September, August. Do it now kay wa man kay dagang tao sa COMELEC karon. So ang pila di kay taas, di ba? So you can go there to COMELEC, di na kailangan online. Sulti na, you go to pwede naman mag-online appointment ka pero right now pag mata nimo karon alas 7:20 di ba? So mga alas 8:30 pwede na ka mo to sa COMELEC. Bring a ballpen, bring face shield, face mask, pagkatapos bring alcohol, bring black ballpen, fill up ka form, pagpa-register na. On the way to mag-date, di ba? Bago mag-date, register. Na imong nguyab nimo. Inga, registered voter ba ka? Dili ba yan? Ay, busted na. Busted ka, di ba? O sana sa mga requirements nun. Pwede, no? Pwede. Requirements. Pwede. Pwede na siya. Pwede. Pero ito I'm wearing this shirt. In our house, we are all equal. So, that's Sabot pa sa wata attorney. that's house music kasi I DJ sometimes, di ba? Pero that also applies to elections. Kasi pag elections, maski dato ka, maski pobre ka, maski single ka, maski may asawa ka, you have one vote. Level We are yun. all equal. Yun ang nindot sa elections. So di nila nasayangon. Hindi sayang ang boto. Former Commissioner Goyo Larazabal. Supportan mo ko ha. Supportan Ay. ka na mo. Basta kay ang ebidensya. Pinakauna nga
nga istasyon pinakaunang programa nga Ah. mismo ang programa ang nag-endorse nimo. Ha? Salamat kayo. Ano? Salamat kayo. Di pa kumutuad kang ebidensya kailangan. Kung gahi yun dapat. Ala. Unsang oras o niya? Patwal. Ay, amo lang Commissioner, amo lang ikon, gahi gid sa 100%. Pero kung gamay gyud wag yun may Di na problema natin. Nagyabal tubag ni Mix Parts. Kung paghahay, kung padakanay, sige, itapad. Salamat, Attorney Gregorio Goyo Lara Sabal, Daghang former COMELEC Commissioner. Thank you so much, sir. Alas 7:22 na itong mga gahi nga balita. Hoy, gahi nga balita. Deng. Ano yan na atong mga gahi nga balita? Bay, makakita lang kag tisoy parts na buang na rin ka. Pasaylo ako ninyo mga igala. Ha? Ayan. Asan naman ka? Sorry. Gahi nga balita. Mo naman siya ni? Ang ato ang mga gahi. Hindi gyapon may gala. Ato mga gahi nga balita. Atong kanato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikayog sa tuglawas makapapiskay. Cherry C, mapalit sa mga nagunang butika o pharmacy sa Miss Oro Cagayan de Oro City para mas healthy and COVID-free. O kaya mga detalles ng mga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Sa ato mga gahi nga balita na palgang patay ang usa ka watchman sa usa ka grocery store lapit sa Kugon Public Markets Cagayan de Oro City. Biktima Johnny Abarquez sa taga Barangay 33 sa syudad. Inisyal nga investigasyon sa kapulisan, natural nga kamatayon ang hinungdan sa iyang pagpanaw ay nakita silang foul play. Dead on the spot ang upat ka mga tao sa shooting incident sa Barangay Tulunan dato Anggal Midtimbang Maguindanao. Mga biktima silang Heridin Kanakan, Joe Kanakan, Fatima Osman ug Ahmad Mulod. Sa kaya mga biktima sa usa ka puting multicab diha gipaulan og balas mga wa pa may lang suspect. Nakuha sa kapulisan sa crime scene ang tulok ka sa siya sa Cebu nga nagtimbang og 6 gramos. Kamulo pa ang investigasyon sa krimen. Gipusil patay ang usa ka maligyaay ug mani sa Barangay Dawis, Digo City, Davao del Sur. 42 anyos nga biktima nga si Johnny Villarin naigo sa likod og dughan dali mikyas ang mga suspect sa krimen. Patay ang usa ka batan-on human nalumos sa Taguluan River. Biktima Christian Bendita nga taga Valencia City, Bukidnon. Sa investigasyon sa mga pulis nanghugas og plato ang biktima sa suba sa Barangay Mohon dihang naanod ang iyang chinilas ug iya kining giapas. Hinungdan nga kini siya taon nakabsan sa kinabuhi. Patay ang usa ka 12 anyos nga batang lalaki human nalumos sa suba sa Lugay, Bagwa, Cotabato City. Biktima si Jeremiah de la Torre nga nasayran nga nangaligo kauban ang iyang mga barkada. Panangin sa bata sa ginikanan nga moadto sa eskwelahan para mukuhag module. Patay ang usa ka sundao human aksidenteng nakablitan ang iyang kaugalingong armas sa Barangay Santo Niño, Tukuran, Zamboanga del Sur. Naila biktima si Corporal Neil Gonzalez nga nadestino sa 1st Infantry Tabak Division sa Philippine Army. Gilugos og naburusan sa kaugalingong amahan ang usa ka 11 anyos nga batang babae sa Esperanza Sultan Kudarat. Animal ning amahan ani. Sumasayan sa bata nga 5 ka buwan na kini mabdo suman gipaubos sa ultrasound. Wa na nagpakita o nagtago-tago ang burukintong amahan sa biktima. Ang inahan sa bata in town usa ka OFW. Arestado sa kababae tungkol sa kasong identity theft sa Barangay Baan, Kilometer 3, Butuan City. Suspect Jubilee Guluran nga ginako pinagi sa warrant of arrest. Sumas kapulisan nga magbuhat og usa ka bogus o fake account na biktima ug mambaligya og iPhone. Human makuha sa suspect ang kwarta. Kalit na kini mag-deactivate sa iyang Facebook. Nirisi. Alas 7:26 na sa itong oras. Ito na po ang buwelta ni Art. Atod ka na to sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Kini ang vitamina nga sa COVID makapalikay sa atong lawas makapapiskay. Ang biktima nga gi-endorso mismo sa atong espesyalista nga gwapa, Doc Cheryl Bularon. Good morning. Siya ang biktima.
Ang bitamina. Vitamina. Asa? Ang biktima. Ang vitamina nga gi-endorse mismo sa mga espesyalista. Ang biktima. Ilabi na sa atong doktora nga gwapa. Ito na po ang ating 3-time Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonog Jr. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Mga driver, para di makapiso sa LTO, mosunod sa ilang mandato. Pampubliko man o pribado, di magmagahay sa ato mga ulo. Basin matagaktak ang imong 5,000. Pambayad na unta na sa imong stencil. Para di ta makabayad og violation, dapat insakto atong direksyon. Sa mga gamotor, magsuot kitag helmet para di ta makaingon nga, damit. Bato-bato sa langit, tamaan ang nagpupumilit. Aning open face helmet. Sa mga dunay 4 wheels, tail, signal, brake ug headlight, dapat all right. Kay gamit ra ba kaayo ni every night? Limpyohan na lang po na to ang plate number. Kay dapat visible sa enforcer. Para di na lang po maalaan nga karnapper. Ayaw po no kalimot sa baby car seat. Nga karon controversial kaayo, mga iwit. Para paglingko sa itong mga pinalangga, great. Ato po dalhon permi atong lisensya. Dako ra bagyapon ig multa. Labaw na ko nakainom og lang manhino pagyud ka. Mga motorista, drive safely and responsibly para sa atong family. Time. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastard maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Bloated, constipated, Pinakikilala o ang kung may pinakabagong problema green sa juice pagpagawa ngayon. sa mga TCK, hugaw, ang hari ng TCK, colon cleansing. the king of 66 colon natural cleansing. ingredients, gaya ng Mulimpyo gulay, sa atong barley, mga intestines, green apple, butang at sa mga Garcinia toxins, kombucha na excess fat, o tumutulong upang para pang mga linisin ang iyong hugaw na colon. agadala sa Ang mga sakit TCK nga ay hypertension, nagpapalakas din ng immune diabetes, system cancer, na kailangan ng o katawan uban. para maiwasan ang iba't ibang TCK, sakit. the king Subok na of ng colon marami. cleansing. TCK, Cleansing ang na number 1 may green weight juice sa loss bansa. pa. Try mo na! Mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Pati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alas 7:30 na, nagbabalik po ang mga kagahi ninyo. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O yung sulgoon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Okay na ba sa inyo ang mga returning OFW nga home quarantine na lang, di na mo ato sa mga hotels o mga isolation? Ang 50% na ingon nga, oo, mas mayo na para diretso may balay, magbanding-banding. Ang 42% mayon nga Ay, dili pwede. Edus. Kaya ang pa COVID. o ang niingon 8%. Ang 8% niyo nga depende sa balay kung na ay swimming pool. Ang damay. Medyo choosy gamay. Medyo choosy. Alright, kagay Bern. Katong balita nga katong mga tanang mga basurahan nga mga open dam site, Oo, tama. ha? Nga pagasirhan sa Department of Environment and Natural Resources. Correct. Ha? Mando kini sa DNR nga Secretary Roy Simato. Ha? Nga ipasirado ang tanang open dam site sa nasud, tibuok nasud. Apil na diri sa Tanan. Mindanao. Oo. Busa Kay- nini Buntaga. Aton pangutanon ang mga talamdan ng mga polisiya labot niini makauban nato karon ang Regional Director sa Environmental Management Bureau Region 10 si Director Reynaldo Digamo. Director, good morning. Good morning, sir. Gahi Director, good morning.
Good morning, Bern. No, good morning sa tanan na to mga sokintig paminaw o sa nagsunod sa FB, no, live sa to ang Good morning. Gahi ni Bay. Yan, sir. Una na mga pangutana gidiri, sir. Gahi pa ba, sir? Gahi pagikayo, Bern. Perting gahi. Sir, si Art ni sir, ato'y pangutana nga kanang spasirhan na yun yung mga dam sites nga mga open ngano og ngano. Sir, nawala imong tingog, sir. Nawala yung audio. Sir, nawala imong audio. Ana. Aha. Oo. Nawala ang imo, sir. Nakamute ka, sir. Oo. Nawala man tong kalit. Nawala ka. Tingog naman to si sir. Hello? Sir? Gisabotahe ka, sir, sa mga open dam site. O na, manakaw naman. Madunggan ka na mo. Madunggan minimo, sir. Sir, madunggan minimo. Nawalang iya. Ha? Nakamute lagi na. Ano siya? Wala man po. Ana? Oh. Bro, Wala ni gawas. Anyway, basta kini mga kagaya, Tingnan mo na. tanan nga mga basurahan, nga abli, ka na open dam, sa itambak lang bitaw diya sa mga bukid. Oo. Ana, gimando ni sa DNR nga pasirhan. Abi mo na to nga pag nalay ko andya, di lang idampog ang mga basura, okay na na. Dili. Basta lang layo lang ka sa residensya, walay mo reklamo nga baho. Dili. Okay na na. Dili ba rin nga ana? O kuralon rin na to na, ana. Dili nga na, di nakadali. Tawagan na lang balik si balik. Nag-reconnect na lang si Sir Rinaldo. Inana. Sir, Kay, mimuhi ang nagtaod ang imuhang Zoom. Direktor. ayan. Okay na, Direktor? Direktor? Wala gyapon Direktor na. Wala lagi imuhang usa. Wala gini ang ano. Dili na diri sa tuwa. Dili. Okay man ta diri. Okay ba? Tawagan na to yung Ha? Phone na lang, bi. Sa phone, bi. Tawagan na to si Direktor. Mag-phone patch na lang ta. Phone patch. ang audio na lang niya diya sa phone na lang, be. Tawagin si Kwan, bi. Ha? Ato Kwanan. Basta kini, ha? O inaot na minaw karon ang mga mayor o ang mga municipal engineer o ang mga menro sa tanan nga mga lungsod o mga lalawigan. Ha? Nga atong ko ano ni paminaon nga kini nga tanang open dam sites pagasirhan sa DENR. Direktor, di gyud ka na mo madunggan, Direktor. Pero madunggan minimo, Direktor. Dunggan kayo. Madunggan tanya. Madunggan minimo. Thumbs up to, Direktor, kung madunggan minimo. Madunggan man. Ikaw gyud, Direktor, hindi na mo madunggan di ay. Pero wala man po ka naka-mute Wala sa man po Zoom. ka naka-mute. So karon, Direktor, manawag minimo sa imo, ha. Cellphone na to gamiton sa mga audio. Unsa ta? Ato ning kuanan, ha? Kahinay pod ba yung pindot ana, cellphone lang gani. Ha? Ana, Bernie. Chip Dodo, palitin nitinan silang mga bagong cellphone. Unya dayon, ha? Bigyan ng jacket! Unya dayon. Tawagan na to si Direktor. Ana. Wala pa bay? Idayal bi, Steve. Kay atong oras. Ha? Ayan. Ugma na ito sa pag-isgutan. Ato na isgutan, ugma, Bern. No, makulang atong oras. Ina si Direktor, ugma. Ina si Direktor, imiat. Ina si Direktor nga, ugma. Ay iset na to, ugma. Para kay kulang na nga to ang panahon. Ugma ta, ugma. Ipaset daan niya kung sa daan. Alright? Alas 7:35 sa atong oras. Medyo naay problema technical. Balikan nato ning kanang sa electoral process nato bay. Kay karon ba ang COMELEC gapang kasigi sila pangimbita og mga tao nga magkunsa. Mga kagahi, you go to your nearest COMELEC na unsa office para magparehistro gyud ta. Unya katong mga gusto mo balhin, example, no? Inyo madunggan nga si Bernie Bitok-Bitok, mudagan pagkakonsehal diri sa Cagayan de Oro. Nanasa tani nga istorya. Ibalik na to sa Regional Director Rinaldo Digamo. Naamo sa kanang Miss Oro or Bukidnon. Niya magpa-transfer mo sa Cagayan de Oro, balhin na mo. Tabangan na to si Bernie Bitok-Bitok sa pagkakagawad sa unang distrito. Laban magay sa ulo ng homeowners na sa Westwoods. Sulod pinunta ng politiko niya. Alam nga, wala man mo sweldo po diya sa Westwoods.
Laban magali nag-atang pa magami sa mga gate para lang mutanaw. Unya, nibayad ba? Nibayad ang uban ba? Ako na mag-iuban nga willing to pay. Unya, Sa, naay ka sa mga homeowners, doon rin na naay unable o unwilling. Oh. Naiuban nga, tungod sa kapitos, medyo ano gyud. Pila man rin yung monthly day diha? Depende sa kadako sa Dili, mga ka lang lote. average. Sa isa ka balayan. Naay mga tag 2,000 Ang bulan, bulan. 2,000 a month. Or naay 1,000. Bay, OE na kayo mo. Ha? OE ra mo. May gali, mo gali akong giingon siya mo ha. Nagaiuban dia tagtulo ang sakyanan pero dili willing mo bayad. Mo nang giung Pero unwilling. sa 2,000 mo kada bulan, average. Oh. OE ra pod kayo na for Di karon gikuan man karon nga na may kanang i-fix na siya. i-fix ba? Mo galing kana Kana may uban siguro- tag duha tag tulo ka lote. Kana sigurong mga 500 ang bulan. Kana man which is- ginuban tag 5 pod per square meter na uban tag ang uban galing sa mga high end tag G's. Na uban tag 5 mahal na po daw ng tag 5 ang per square meter ana. Ano yan lang oh, 500 pesos per household. Ha? O kana mo galing sa bagong kami nga bagong So sa BOD. size meal lang ilahang 1 year. Di kaya. Oh, Kaya kung mo galing. una-una nimo kung 2,000 di 24,000 ang ilang bayro nun sa isa ka tuig. Naman lagi uban di nga tagtulo ang kuan, tagtulo ang lute. Ako Dako biya po. kayo. Ay ako'y hagit, ako'y inyong antay diya. Ako'y hagit diya sa kanaman namuyo. Mo galing Ingnan nga inyong karon. board of directors samtang na si Bernie diya. Kay para sa tao ba kabay? Ipaglaban yun ang nimo ba nga para sa mga household? Ayog tuwa ng mga tigulang diya nga kauban nimo. Huwag na tong mga kanang dugay na kaayo. Di lang ko mo istorya kay naraba kay amigo di nga di mo bayad. Hoy, tanan nga gaingon nga amigo mo ni Art Bunhok nga di mo mamayad. Ipang-unfriend na tamo sugod unya. Ha? Pero in fairness naman dagang kayo yung mga willing to pay. Yan, Kunya ganun asawa sila. man na bay kung wala gyud di gyud makabayad. Dili na promissory note. Kung ang eskwelahan na promissory note, nagya po yung promissory note. What if after 10 years? Na may mga legalities. Ha? So na may karon na may mga demand letters. I-expel sila, i-expel, pahawaon. Agi gyud sa kuan. Hangtod nga ang pinakalis na gid mo actually mong baton. Hasol-hasolon na gyud sila. Walay di na kuan nilang basura kay ang basura mamay may nagbayad. So di na nimo kuan ang basura. Kung musulod sa gate, di man mataganog sticker. So Sila abre. matagso ang katong naay walay sticker napulo ka hams ang agian. Ana, hasol-hasol. Kaya atubangan sa balay butangan ito kanang tarpaulin. Ayaw kolekta ang basura kay wa ni bayad tawhana. Dili po. Saman? Amo kay panarespetuon. Hunghungan lang namo. Uya sa ako manabi kung nay mo agi ang basura diyan nakuwag ka Dili, aksidente. hunguan tapos napoy guard nga mo sabay sa basurero. Pwede. Na may listahan nga kana siya dili. Pila ra pod biya media sa Westwoods? 300 ra biya pod media. Tang uban wala pa diya. So amo lang ignon nga wan. Pero alam mo in fairness effective ang among gibuhat na kanang maayo pagka kanang i-explain ba? Dili. Why na kailangan magbayad mo og Anong juice? yan ana? Tungod kay material kay kaalang sa konseho. So ang Westwoods training ground nimo. Ano napadulong naman punta sa ato nga di man ko kay sponsor og basketball uniform lagi. Ay sos Ana man di ba kumudagan kag kagawad kailangan ka mo sponsor og basketball uniform. Kami sponsor. Uy, talking about ato, kumusta to sa Iman nga sa Ipunan? Hapdi ninyo to, una mo manguli, Istin, si Iman, hapdi ninyo to, og Chirisi. Og ang atong picture nga ipa-drawing sa iya. Oo. So kailangan ko ipa-drawing to kung kuan. Pero, Itong wedding. one coupon ban naman ko lang yung kaya sa Mo galing. pa sa kuan. So, Tapos in fairness, maayo kayo siya. ipa-frame yun na ako na siya. Correct. Oo. But anyway, mga kagahi, no? Kani po to kaya po sa division. Ha? Unta gyud dili pa parkingan ang mga dalan Mo gyud na. ug mga sakyanan. Kamo na mo mga sakyanan. Unya di ara mo gaparada sa dalan, maulaw pud mo sa mga kalumabay. Kabalo ka, di- Ang kanya- dalan para agianan dili parkinganan. Kabulo ka kagahi art. Mo ni ako nakita. Ang mga subdivision, gamay nga lote, di ba? Nara sa mga 100. Oh. Gi-require mo ginataraw nga nagyud ka sa part sa design, nagyud kay parking lot. Oh. O, di ba? Oh. Pero kasagara ka kay tabo, tungod kay gamay gini siya. Oh. Tak for compliance sa mga parking lot, di ginagamit sa mga tao kay gina-extend man nila. Apan. Kung ikaw pod homeowner,
kaya day ka makaangkon og sakyanan, gamita po na imong alimpatakan. Correct. Paghimo pog parkinganan, dili himo og parkinganan ang dalan. Mao gina siya naitabo. Isos ninyo. Mao na naitabo. Ang dalan agianan sa katawhan dili parkinganan. Mao. Mga subdivision homeowners in town inyo nang himuonoy. Luoy kayo ng mga tao diyan niya. Pagsulod nimo labi na nagkog-taxi ang na maglisod-lisod na. Tinod, mo gina naitabo. Unya, luod wala na. kaayo nga naa mo sa subdivision, nindot kaayo, sinaw ang inyong mga sakyanan, unya, giparada rin nyo sa dalan, kaya wak mo'y parkinganan. Hello! Mo na problema. Karon No. kung daghan kay mga subdivision nga bag-o. Mintras sa kanang mga bag-o pada, mintras dili pa kay mo crowded. Badlungan na gininyo ng mga tao nga Bisan pag dili ka crowded ba? na mo, homeowners na, Eh, kung na may problema. political will. Ang problema ninyo karon nga daghan man mo galaray man mo. Ay badlungan nimong tibok linya siya galing. Himo, himuan, dili, badlungon. Himuan yun og usa ka Mao lagi. polisiya. Bangpatabang pod sa barangay ordinansa. Ang problema kay ang barangay Kagawad labaw man po nagbabag ang iyang elf sa tubangan. Na! Agto tayo, gugmang yaha ka tayo. Samok na Dili, istoryahan nato na eh. Basta ha, ato rin. Imbitahon nato ng taga, kanang sa Hadsi. Kanang sa home, na? Hadsi. Imbitahon nato na, para ana mga nagparada, sa subdivision. Ato nang kuanon sila da. Tignan din ka sa general meeting nga. Naging bitaw nga, sir, anong man sir nga na, ang tawag ni mo na ma'am, jealousy ma'am, nag-jealous lang yung kasamo ma'am. Alas 7:43! Good morning! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Miramax! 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 Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax! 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 Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax! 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 Ooh. Bloated, constipated, nakikilala. o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako maskama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:45. Hello ko sa tanan mga officers, mga peace and order group sa Westwoods Village. Nga puros mga macho, mga gwapo. Labi na diya kay Boss Joe Asuncion, kay Boss Eric Magat, kang Boss Sicario diha, kay Boss Jonas, akong silingan diha nga si Kokoy. Koy, morning Koy. Ang among siyempre among presidente diha, El Presidente nga si Boss Pel Cruz. Hello po ko diya kang Bobby Lagsa. Ulpa nga na si Bobby Lagsa. Bobby! Morning diya, Bob. Oga, kisa pa si Boss Robert Lee. Oh. Morning, boss. Morning ni mo diya.
Alas 7:46, isang gugmang giyaha kay hatid sa atin ng Biramax Capsule! Miramax, Miramax, Miramax. Naging gabi ibay, wa mo salir kay hubog-hubog man ko. Busog. Wala epekto. Tado, beto ka capsule so sa kabox. Max, Miramax. Balikan ba na, ribansa pa. Wala. Lami day sa gibrad kung kuhan ba ng Wala sulod kayo tiyan. isol kay muntihan, kondisyon kay ka, tapos tulakan nimo sa ugan ng init ba. Hot water. Ayaw ng cold water day, kay Hot dugay water. ang dissolve. Basi makatulog na lang ka, wag yun. Grabe. Sige Okay. kayo sa gilamok. Okay kayo. Sige may kayo sa gilamok na lang ko dire. Inulat. Bitaw nga kagahi. The best kay Biramax. Wagi problema. Bisa side pa effects. mga 1 capsule a day kung gusto yung lugar nimo para happy yung pamuyo, lami Pero kayo. tulo man kadlaw epekto. Ha? Tulo kadlaw. Apa siya Kung nagpabili. makabiramax ka ba imong asawa ba? Pilit kayong kiss pag mubabay. Dili na- Naka-ready pa imong kape. Grabe palangga kay ka. Di na mulingi ni pare. Lalimang ka nga, pagsakay na ko, paggawas pa nung sagit, may nawag na ako sa mingon ako sa imo. Grabe kaya. Sala ka wala. Ha? Wala. Mo text pa diretso nga bi pagkaon na ba ya? Agpas biya guli ha. Pero katong walay Biramax, sus, asa naman ka kadugay ba nimo? Pero kung makabiramax ka, ay. Bi pagkaon ba di ha? Pag ayo-ayo ba simong pag ano ba simong paglakaw nimo? Agpas biya guli ha. Tayo gyud pag uban-uban na nilito mo. Siya ra ba isa sa balay, be. Love you, be. Ano bata na eh? Ana man ya. Pero nanguli man tanan sila nanay. So nakapanahon yun, nabungkag yun tanang pinilo. Why disturbo? Tanan mga pinilo, nabungkag yun. Reber, ipusa sa si Nina dia, gumot kayo. Bitaw, alam mo, sa tinanong lang, safe kayo ang atong Biramax capsule kay 100% herbal kini. FDA approved pag yun siya, ha? Available na ni siya sa Save All Pharmacy, ha? Sa Oro Farmasya o Farmasya Oro, ay Oro Pharmacy o Farmasya Oro. O kana. O sa Save All Pharmacy at mga ng provincial nga hospital, Nadia, tingnan lang asa tong tapilang Biramax pwede ana. Pwede na mo di mo ana. Alright? O siyempre, ang atong gugmang giyakayati din sa atin ng TCK. Ang number 1 green The juice sa Colon bansa. King. Try mo Kasi na. wala. Ipinakikilala Ay, ang kagabiin, hindi pinakabagong kagabi. green juice ngayon. Ganina, hapsoy TCK, lang may ang Ako hari ni ng tuloy-tuloy colon for cleansing. 21 days. Ha? Siksik sa Wapo kayo sa natural cleansing ingredients, gisa. gaya ng Kailangan malunggay, gid sa barley, bugnaw tapos green imong i-shake apple, maayo. at Garcinia Ayaw kay Cambodia dugaya na kay tumutulong gel para man siya. linisin ang iyong colon. Ang So, TCK pala pag humaling mo ay na, nagpapalakas pagkukunin mo din ng may immune pag-shake. system If na na diretso, kailangan ng katawan para maiwasan Para ang medyo iba't ibang dito na sakit. sa sasulod mo, Subok gel. na ng marami. Pag TCK, CR mo ang ganina, number 1 green juice mura sa bansa. gilaban ng imong Ipinakikilala kinain. ang Pagkalami, pinakabagong green juice ngayon. Ang TCK, ang hari ng available colon din siya sa cleansing. Save More Pharmacy, Siksik sa Rika natural Drugstore, ingredients, gaya ng Bono malunggay, Pharmacy o barley, Wow Pharmacy. green apple, Sa at Bukidnon, Garcinia available po Cambodia sa na Buparco, tumutulong para linisin ang Valencia iyong colon. Pharmacy o Ang TCK NVM ay Pharmacy. nagpapalakas din O ng sa immune Iligan, system nasa na kailangan AGR ng Pharmacy, katawan para FK maiwasan ang Pharmacy iba't o ibang Salam sakit. Pharmacy Subok or sa na ng Facebook. marami. Kita lang TCK, nila ang number 1 green juice sa TCK, bansa. the Try mo na. Colon King. Ipinakikilala ang pinakabagong green Ladies juice and gentlemen, ngayon. TCK, ang hari ng colon cleansing. Siksik sa natural. Yo, what's up, brother? Yeah, good morning sa tanan. Good morning to all the listeners right now. May muntag sa tanan. Good morning. And how's life so far, brother? So far, I'm very fine because God give me another day in my life. Give me a chance how to happy around the world. Isa pa? And no more give me another wife. No more give me another wife. I'll give you another one. But all the taxi drivers listen right now. Good morning sa tanan. Give mo nilang background ang home radio while you're driving your car. It went around the city. So, will nga medyo na-hopeless ka tungkol sa traffic. Wad ano makagpadlaong may pasahero, malipay ra gyapon mo. Ay, ito na po ang Litos quote of the day. Sometimes we have to let go of what's killing us, even if
it's killing us to let go. Sige, pag-i-explain sa Bisaya. Sometimes we have to let go. Doon ay mga panahon nga gusto ka mo adto. Ha? Let go man. Let go. Tama ba? Matulad na. Let go. Ano ba? Doon ay mga panahon nga gusto ka mo adto. Of what's killing us. Ayaw siya patya. Killing us man. Even if bisan pa man, it's killing us to let go. Kung imo siyang patyon, biya idayon. Kamu may bright. Kamu ni aja. Kamu ni aja. Sakto to. Tama mo galing, tama galing. Di kagay Bernie o kagay Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Og tuod man akong gignan si Kaloy nga mangita og trabaho. It because to talking Kaloy you make a work. Kaya kang kay Byron nun. There's a lot of payment. Og tungod kay wala tayo igong oras. Because no more time. Ingan yang naitabo. This is the starting all. Ko may lagi niabot ng yung kakadugay ba ni mo Kaloy, hoy Kaloy! Oy, Sara. Hoy Kaloy! Sara. Kadugay ba kay nimo gabi na tapos asa na po naglaglag na po kamo pa wa kay sweldo, wa kay trabaho. Sige glaag. Suwiter mo. Kikapoy ko sa bilit-bitoy sa dawata sa niyo. Sa Daga. mga groceries lagi ni. Kikapoy ko, sakit kayong hawak. Hala, kadagan ba ani? Trabaho. Nagtrabaho ko. Naik kwarta 40 mil imo ng cash. Nang grocery dia. Wa man tayo refrigerator, ibutang na sa kabinet. Nanapin sa akong bugas. Grabe. Saan ka na magibit-bit mo, hala? Nagwa pa ba ko na, muliklamot ako ni mo kay inito na po na ako ng udong. Gigutom na ka? Narito panihapon di ay? Jabal. Hala, limpo! Of course. Lalamia. Alag sarap yung kakakaon na niya. I miss you. Susudagway I miss you. Ay, salamat. Makainom naging kong soft drinks. Last year, kainom ko bro, 2018 pa kung last nga inom mo soft drinks. Dugay na kayo to. Pag kakaon ka limpo, dugay na kayo. Nakapait yung limpo nga, mahal rin ba kayong karni karon. Sure ka nga limpo ni o tangkugo ni Smaboy. Limpo na eh. Limpo gini? Bi? Hala, uy. Hala, crispy lagi ang panit. Ang limpo? Dili sa soft drinks. Hala, kabugnaw kayo. Ani ga-ice-ice pa, oh. Ang soft drinks? Ang limpo. Unsa man ni giluto ni sa uling? Ang limpo? Dili kaning soft drinks. Sugba ng soft drinks? Akong kiiton, ha? Ang limpo? Ang soft drinks. Adyan lang kiiton ako. Uy, kabaga pa sa panit, ani? Ang limpo? Sa soft drinks galing. Samo kayo, kabugukon ka, ay. Ibutan na balin sa pitsel ka. Ang soft drinks? Ang limpo sa pitsel ibutan. Tayo ibutang sa plato. Ang limpo? Ang soft drinks may iabot sa plato. Mayo na kayo pa. Star kayo ba? Mayo na kayo pa. Hapit na oras ba? Kajut lang. I'm sure that. Why do you shocking me? Saan ito kakakuha og kwarta nga wa makaitrabaho? Siyempre wala. Basta kayo nagtrabaho na ko. Sige makagyaw-yaw na yung trabaho ko. Unsa galing? So, saan na bang utana? Importante nga. Uy, paghilom diya ha. Dili sa ingon nga naglisod ta kung unsa manggaling ta, magkuha na din ka. So, tikot sa tinuro, asa mo ka nagkuha? Saan na sige reklamo diya sige pangutana? Importante nga na kayo madawat. Pila ton ganihan na sa mo? Wala ko gihap. Yung mga 40 mil. 40 mil to. O dungagan akong 30 para mahimong 17. Kabalo, dong. Basta gusto ka mo itong Manila. Sakay ka aeroplano. Kabalo, bitaw ka, Kaloy? Itong nilakaw, bitaw ka?
Gimingaw kay ko nimo dayon ay. Tinan. Oh, gimingaw kay ko nimo sa tinan ay gyud ako na feel kay di ba? Permintin man kanadres balay, tawa man kay pulo sir kay higda. Na-realize na ko nga to nalayo bitaw ka. Na-realize na ko nga makamis man day ka. Oy, I love you. Tagwapo man day ka no. Ay pa na ako nakita gyud Najis gwapo. milo ay nasigiyo yun. Oh my God, kabalo ka. Ikaw, kabalo ka, you're the best girl. Ako bitong mga friends na ako, batik ilang nabana ay di. Pero ako swerte, sa tanan bitong akong friend, ako yun ang swerte. Aya, pag yun nakatunog, gwapo nga ba na? Mo yun, tapos responsible kay nga bana. I love you, yung kaayo, bi. Kanang imong panty nga tagak na, papalitin nagbago. Kabalo ka? Portable na may gamit ang panty. Timing kayo ba? Uy, wala pala ba na sila ang bintana? Ha? Bintana, wala na pasagdiin na sila nga manglili diha. Alay, dugay na ba kayo? Sino? Si Dr. Nuta, kay hapit ng oras. Hapit na bang oras? Sige na, Dr. Sa man, hinay pa tao, paspas na. Paspas na dito, huway lang na rin. Ugoy, ginoo ko, kana. Kuminis na, sige. Sige, ayaw. Ay, reklamo mo. Ay, reklamo na. Kuminis na lang. Uy, nagka-istorya ay basta wala igong oras. Alas 7:57 na. Asa ka di kag kwarta? Asa! Nakakuha o kwarta. Maunay dakong pangutana. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Oh, dagang kang shoutout niya, Guy Bird. Grabe. O sa inyong tanan, shoutout na lang. Reynaldo Castillo, Mayong buntag, sir. Ma'am Joy, good morning. Uy, Harold Cabasan, Champoy Cubs, good morning. Bad, musta Brad? Nobs Aji, Nobs Noed, good morning. Morning. Boss Marlon, araba ka. Good morning ni mo dia. Noel Bautista, shout out mga kagay, Biramax brother. Ha? Oy, gipirma na ba ni Digong ang kuhan 60-day price selling on pork and chicken sa Metro Manila? Sila na ba yung problema rito? Sila na ba yung problema? Nagkamahal lang po daw tadri. Good morning. Pakikuha daw sa presyo sa mga merkado karong pila na ba ang mga karneron ug manok. Taas gyapon, di ba? Shout out ko kang John Paul Monreal, gikan kang Neil Kiblat Bonbon Monreal. Good morning ninyong tanan mga kagahi. Lawrence Bob Kailo, Sheila May Kabonok sa Bunod Mascarinas, igusan mo ni Juan. Clifford Mihila, Neil kinsa pa tong unsa pa dere, Jamaluddin Deron Basman Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good morning. Di man na siya retired oy, pwede ilisan ang caption akang Comelec ni. Oo. Former Comelec dapat. Former, dili retired. Okay. Paul James Smith, good morning ninyo. Catherine McLean, good morning from the heart. Lagi from the heart. 52% niingon nga okay ra nga home quarantine ra sa balay ra ang mga returning OFW. Ang 39% medyo hadlok sila. Dili sila gusto diha kay basing matakdan sila. Ang 10% depende kung na swimming pool ang balay. Geraldine Joy Garcia, good morning. Mandala Class 2020 Philippine Air Force, good morning. Kumusta mong tanan diha? Uy, ugma, yun sa to si EMB Director ha. Kay, nga unsa gyud ha, kay importante kay na may balaan. Kay para unsa, para may balaan sa kalaganan nganong kinahanglan sirhan ang mga open dump site. Wala kita igong panahon mga kagahi, magkita-kita na po kita ugma poon susamang takna susamang istasyon. Timan nga ang katawan nga dunay gahi nga baruganan, may tampong kalambuan sa atong katilingman kini ang sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Hello dia kang Eugene Ski Sparsky Sr. sa akong mama Rosana. Og siyempre timan nga ang banang nga gahi sa uban. Di nagyan muli nga kini si Bernie Bitong-Bitong. O kini ang naginusa na pinakasaba kinakagahian nga programang Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock.
places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home.